man ang martilyo! Katakot-tawa naman eh! Abi na martilyo eh! Gapag ni bataan eh! Uy, abi na ako martilyo eh! Uy! Run. Ito ako ang pandre, martilyo nga nawala man! Ito na sa ako pa na ko ni pag paano na yung kumbalayron nga wala man ni martilyo man di ay! Ay! Mangulam na lang kailang kahungaw! Oh, hell no! Uy! Naarap din ang mga wanik! Uy! No! Mangulam ko ni mong kuhan ba, martilyo! Sementeryo nga layor, makay menteryo dire! Sementeryo oy nayabag ni humawa ni pagkabungulan nimo ingon ko ba martilyo ba katong dokdok sa kuan ba sa langsang paita ka istorya ni dayo ra lagi kayong menteryo dire. Seriously, what the fuck are you doing? Sementeryo martilyo ba katong para panday ba katong martilyo ni panday. Si martilyo ni panday nayabag katong martilyo ba katong para panday ba panday sa kwan balay. Loh, sorry kayo. Katong martilyo ni balay. Si martilyo ni balay, ambot ni mong hungawa ka, sus. Bungol pa kay ka, bugo pa kay ka, pagpuyo na hungawa ka. Bahala ka dara. Uy, ako man ang martilyo. Katakot-tawa naman eh. Abi na martilyo eh. Gapag ni bataan eh. Uy, abi na ako martilyo eh. Uy. Run.